Hilintay aha betul duha. Oy dugaya sa doy bang nagsabot mi nga magsayo kaya maglaglaag sa midiri bang wa pa si ma'am. Kani daglat ito similas to ba. Gani no, dugay kay ta. Kating langayan na to. Gali ko no. Tara. Sila si ma'am to. Salamat nangabot ra gyud ni mga kuliret. Mila pa rin. Si Mila jud kanina na nagpaabot ba. Ben! Uy! May haragyan. Wapo pun mo kasabot no. Ah, murag grabing dali ninyo ba? Kada dali oh. Tanawang pantalon baliktad. Bali ba day? Bali gyud di. Napay isa oh. Nakaboxer ah. Kalimot tag pantalon sa dali. Padung ka maligo. Kulot ba day? Limutan jud day. Pwede na siguro na. Tara. Kailangan kay mo eh. Tara. Ganyan ako paabot rin. Tara. Kaya ka paabot kay mamo. Ganyan. Ito sa'yo. Ito mo ba? Kaya magsusuri sa taas. Tapos pa si ma'am. Langanin na kayo. Paabot na lang tayo rin. Apit at kurtos Dito ka ba? Ikod. Bilaka ko sungkan ba? Pagkan ko mama ni. Sus. Sa katang na. Katang na. Isa mo. Mat mo. Go. Kasabay yung ma'am ron do. Ano makasaban maga? Karon mo kasulod gud. Mao na sinut magud kay ka. Parehara taan ni sa kabulan way sulod-sulod. Oh, pareha dito day. Pareha kayo eh. Kulo sila oh. Tara. Oo. Buhi mo na yung duha ka kuha na. Mumo mo. Nani no. Si Boy Kilkel o si Boy Simhot ba? Mga pre, long time no see. Long time no see. Long time low sick gyud ta mong ma'am ron. Ano? Muta daw. Ya. Umuta kayo. Lapit na yung ano? Salamat na anak ko mga estudyante. Nga, patay dyan yung mga mundo. Silang pag-masila. Absinot kay mong duha. Naduya po ni mo eh. Mong gyapon dili kon kayo. Pero nulian na. Ang kinisa sige gyapon. Oy, good morning. Uy, ulit. Ano sa man imong pantalon nga nabaliktad mo na? O gani ma'am, sa dali ba? Dali. Oh, ikaw Kinshin. Ano naka-boxer maka? Ma'am, kalimtan ko ang pantalon ma'am eh. Kay nagdali mangod ko kay basig naabot na ka ba? Dali. Uy. Mayo kay ning sipot ning duha. Mangan mo, kailaag mo kaya. Aysa. Wala lagi sila mulag lagi. Nasa Pikas channel ma'am. Sa channel? Channel 5? Lag Jimmy. Ah, sus. Gara-gara na niya channel. Sige na. Wala ka na ta kay pila-ila ta mo diri sa mga punuan diri sa park. Tara na, wala ka na ta. Sunod mo sa kuha. Okay, ma'am. So, diri ta mag-una no. Atong ipalain George. Tilap. Pataka kaman mo. Oy, pataka kaman mo. Kaya mga mongmong kayo mong duha. Chay mungmung. Astang mumunga. Unsa day mo? Akong pasabot gani. Ipalailan ako ning kahoy nga unsa ning klase. Wala man ka ma'am ila-ilo. Gani ma'am. Tara, mali ta sa pikas. Bugot imong utaan eh. Rasod pag mo duha. Ay, tara na. So kani nagkakoy class. Kailan nagurma na no kay murag mo naman na siya no. Wala ko na class. Ay, kay sakit sa kusto. Sorry ma'am. Kon ma'am. Pabunog ko ninyo. Ano di mo maghinay? Yuli na to ma'am. Napandol. Gigunitan ko. Mong natulak na sa tubangan. Sorry ma'am. So kisa may nakailan ni class. Ikaw Mila. Jermelina ma'am. Dililina taka. Klaro ang lansunes oh. Ang nga kay Mito na. Isig kundi kami. Bugan. Sos, ayun mo siglalis siya. Parihar mo mga bugok. Tara dito tas pikas ta. Tara. Oh, kani guys. Wala mo mani no. Ah, balimbing na ma'am. Balimbing. Tama. That's correct ka Kenshin. Very good kay ka. May bunga oh. Gandang bunga. Tapos kinsin, bahala niya. Bala. Ulit sa nila. Saan mo ni? Basta. Sige. Malingbing na. Kasi naglabay ito. Patay mo do. Ay, ikaw din naglabay Mila ha. Kita ko, kilabay na ni Mang Pano. Ikaw ba? Doon kan Dito kay man ka ako ba? ma'am. Ikaw na ikaw. Tagam. Siya mag naglabay good ma'am. Tara dito ta, pikas ta. Tagam nila. Tara.
Kani siya guys, nga kahoy no. Saan na, ma'am? Dito siya nga kahoy. Mo na siya gitawag og cover crop. Dili, mali gyud ka ha. Panyawan tree of the School of Ending. Wala, panyawan na! Yes. Panyawa na kanya. Kaya pa. Tay, tay. Kaptog lang. Oh, isa bra. Pagliok. Patay. Patay. Tay. Pagliok. Ano mo diha? Dili kay mangkaloy. Kusgon pala nimo. Yati kabataan ka sakit. Aping. Malungay ka. Tawa mo daro. Apilon ta mo daro. Saan? Tara. Pero di mo mga kabuang mga dirita nyo sa pikas. Kung sa mga bakili. Tulungan ka sakit ka nito. Guys, dirita nyo guys, no? Kali-kali nyo. Naku, tugog ko. Sunod ako sa mga mataas, no? Mo-retire na ako.